Arisa. Hindi na po panid to. Ha? Mapanid to. Tun ilang. Kung sintidura kay Kadili po sugutan. Kusindidura ko ng kumami. Sige pwede. Before ka maniod to ha. Tapos nagbalik. Alas 10 mo na pa kay 10 minutes. 10 minutes na pa kay 1 hour. Kusindidura day. Kusindidura de kurus mami ni. Ago. Namo ni amang insing ka mamodaro. No. Hi guys, good morning. Dami bisita dia si Insing. Hi, good morning. Mana palus po anak para zona to sud gay arang kainit. Dami skilid. Muli na ko sa Manila guys, may na po father dan. Si Pizzaron. Kuan. Unsi. Napay kuan, napay ipat ka adlaw. Pilit da na ti. Surusuroy. Miss ko na mga anak ko eh. Manila. Miss na ko. Di wala ka makapag-vlog dari guys. Kaya sige maglaroy-laroy. Birthday ni Bernard. Great na. Happy birthday Palos. Musta ka? Pasensya na. Hindi ako nakaati ng binyag mo. Happy birthday, Palos. Ang anak mo, Kenji. Happy baptismal. Ito ba to? Nuwila mo. Di na ka mag-vlog ti. Kaya mato naman ka. Mubalik na miss baby. Mupait ko ka ng cellphone na ka ng taas-taas upuan ba? Ayuhan nagtepehan. Kaming anak mo ba kaming duha ni baby o ako? Makamao ka. Bernadette. Di mo ko na pwede mong kuan. Hindi mo na pwede ko. Hindi ka nang sangkagat mo. Puti, tiguang na. Tiguang ba ko nimo? Tiguang na ko tayo kasakit ang gang. Buta gini mo anak pod. Buta nito na. Ajabunan anak. Sinanay ka po nang gipang kuha ag puti ba kay kuno kalami kuno kay dinay tubo mga puti daghan. Isa ani siya tagibot. Dinadag ka na madaghan sa una pata to. Na kuya hali Pati lang tubo. gunitanan. Patinaan na ganit ni. Puti ni tanan na. Gunitanan. Ginoo mo ni ka. Tanan. Yung sa dura puti bata pa gani. Stress. Stress was stress ko. Pati man. Stress. Pataan ng gani mo, wala way kwarta. Patahan tayo manghihilot. Oh. Pati. Mario ng laba. Si Marie nang laba. O kabuutan ng laki ha? Kabuutan na ng banaha, mang laba. Ako di mo ni kumalaba na nang Di mong ba na di mang laba? hindi lagi mong laba. Mario mang laba. To, hinaw. Bakit pati Mickey Mouse mo kunog. Mura kunog dagag na to. O mo na iba na mang laba. Kahayahay. Barangay hall. Ayan, ba't na mang laba? Di ko malaba. Si mang laba. Kahayahay, lagi ng banaha. Barangay hall. Gabi di ko lino. Magwang pa nos, maragwang pa malagang na ang tanaw ni Moinsi. Da-stress ko sa sakit dito. Tigo na ko na ha. Tigo na bitang ko. Mani guys. Wala ko matang-mutang kay di sakit ang gams man. Itod ka ng init. Init sa dani bukid. Mga nagasukog unggoy. As insin namon ni amang insing ka mamodaro. No. Ano bitaw guys. Diya. Mag-vlog din sa sunod guys balik. Kung ano po din zone sa nga na yun. So subscribe guys. Magkuhan sila. Sidya. Magburato na lamang kati. Ha? Magburato imongan sa imong channel. Burato lagi kami duha. Ha guys. Mabitan niyang magwang guys nga. Agkamis gagmay pa mi. Mga sakit mi. Agsisaintan alive. May tag Tiglubok kaos. Tigatiman. Kaya di man sa masakit sa una. Ano mo tuti di mo ka masakit kalulas Ginoo Ulang lagi tatay kaming tanan sa una. Pangdapon mi. Sana may mga sakit-sakit sa una. Agsidya. Na maglubok. Grabe ang tika lagi mo na yung tatay nga isang anak nga morag laki. Kay bang badji man min sa siya ika tulo. Kami mo niya mga kakuan guys. Mo yang ka bats 1 to 5 ika panganay nga to si kalima. Ako'y bunso. Sabang bats nga mga tiguang na, mga tigulit. Ana sila pro may mga kanari pa na sa ubos. Kami gud may kuan kanang una nga kuan ni tatay. Pero natiguang siya, tinagwapa. Guwapa ilang bus. Kagwapa sa una kay magtanaw ko rin sa tiguang siya katong nay gagmay pa siya mga bata. Karon kay ida jang kanaong dani si Plurami.
manang kuno. Diya karon si Manang na. Tiguang na si Ja. Nausap agnaw. Kay Dunya naman. Dunya na. Natus kuan, diyan sa Tiho, ay Tihol nga na. Si Tihol man na. Barangay Hall. Barangay Hall. Di may pulis sa tuduhan, nilig man to sa turning. A few moments later. Sige, ari na. Okay, go. 4 times 3. 4 times 3, 12. 6 times 7. 6 times 7, 28. Sa'yo, 6 times 7. 6 times 7, 24. Hindi. Balik ka, 6 times 7. 6 times 7, Kanya, balik ko na nako ah. Wala 7 na. times 8. 7 times 8, 20. 7 times 8, 24. Ang sayop gihapon. Sa una ito na 5 ini times ah. 5 times 4 times 20. 2 times 6. 2 times 6, 12. 2 times 9. 2 times 9, 18. 3 times 6. 3 times 6. 3 times 6, 12. Sayop siya din. 4 times 8. 4 times 8, 24. Sayop din. 5 times 9. 5 times 9, 27. Sayo, sakto din, sayop din mo. Balik ko nina to ah. Yeah, 2 times 8. Stick ta maestra. Di, stick ta kay maestra. Sige na. Good luck. 2 times 8, 16. 3 times 7. 27, 3 times 7, 21. 4 times 9. 36, 5 times 5. 25. 5 times 7. 5 times 7, 28. Balik ko na na to. 2 times 2. 2 times 2. 4. 2 times 10. Ibalik lang anak. Ibalik mo. Ah, napakadaghan mong biswat. 2 times 10. 2 times 10, 20. 3 times 5. 3 times 5, 15. 4 times 4. 16. 7 times 7. 7 times 7, So, balik ko na ko. 6 times 6. 6 times 6, 12. Ha? 12. Di. Sa'yo, sakto din sa balik ko na ako. 5 times 3. 5 times 3, 15. 4 times 2. 4 times 2, 4 times 2, 20. Mystic Jig. Ha? Mystic Jig. 4 times 2. 4 times Duha ka duha ka 4? 48, Di, 2 man. Duha man ka ag 4 ka duhaan. 24. Di. Sa'yo din, sakto din. Sa'yo din ha. 3 times 10. 3 times 10. Kasakto di anak. Sakto din. Sa'yo yung game. Naglibog na siya. Okay, sige. 3 times 10. 3 times 10. 30. 5 times 8. 5 times 8. 40. 6 times 3. Times 12. 6 times 3. Sa'yo pa. Balikin ko na. 2 times 3. 2 times 6. Sakto yun. Sa'yo din yun. Ito mo rin kaginhawa. 3 times 9. Balik O, patanong man. 3 times 9. 3 times 9. 27. 5 times 3. 5 times 3. 5 times 3. 15. 7 times 7. 7. Boy! Boy, natawag si Papa ko na sa boy. 7 times 7. 28. Sa'yo. 3 times 9. 3 times 9. 27. 8 times 8. Ha? 8, 6 times 6. 6 times Ay, yung cellphone kanina pa nagaring. Ha? 24. Sa'yo. Tawagan. 6 times 10.
6 times 10, 60. 6 times 3. 6 times 3, 12. Sa'yo. Sakto din yun. Balik ko na. 4 times 4. Sakto lagi dito niya. Di nag-oral. Di lagi ka katunong. Ano man na? 4 times 4. 4 times 4, 16. 3 times 8. 3 times 8, 24. Sa'yo din sakto yung game. 6 times 7. Pinay pagbangin ko. 6 times 7. Tuno eh. 6 times 7. 6 times 7. 6 times 7 pila. 6 times 7. 6 times 7, 24. 7 times 8. 7 times 8, 28. 6 times 3. 6 times 24. Puro sa'yo yung bingon ako 5 times 9. 5 times 9. 5 times 9, 45. Ganun. Yeah. 5 times 7. 5 times 7, 35. Sige, sakto na siya. 7 times 7. Saan? 7 times 7? Ha? Balik ko din siya. 6 times 6. 6 times 6, Sakto, balik ko din ako 2 times 4. 2 times 4. 2 times 4, 8. Sige. 6 times 3. 6 times 3. 12. 6 times 3, 12. Hmm? 6 times 3, 12. Balik ko sa FIA ko. 2 times 3. Hmm? Itom kayong sabaw sa kung Mickey Mouse Sa ba? wasing. Kung si Mickey Mouse. Wasing si. 2 times 3. 3. 6. Sige, sakto na ni. Yeah, 7 times 7. 94. Sayop kaya po na. 6 times 6. Ang sayop ni Ugma ha. Karoon ko eh. Ay karon gyapon. Oh di pwede Ugma karon di gyud. Na. Sabi may sira. 6 times 6. Strikta ka ba istra ay. Good luck. 6 times 6. 6 times 6. Mm. 18. Balik ka mong kana. Itom sabaw sa Mickey 6 times 3. Sabaw ko na si Mickey Mouse. Higop magsabas Mickey Mouse sa wasing. Mm. Tum. Sayop kaya po. Balik nila na. 3 times 8. 3 times 8. 3 times 8. Kung sa may ibusan ni si Aram di kaya ako 24. katong sa ko gagmay. Kuan. Uksali ko Gloren sa gula. 6 times 7. 6 times 7. Pag naman ko'y tinunaw siguro kana ra lang di ko tunaw. 6 times 7. 35. Sayop kaya po na. Di mo mahamala na. Really naman. Balik ko ni mo ang 6. Balik ko ni mo ang 6. Ang 7. Akong bonusan be. Akong ansirag bonus. 6 times 3 ni pila to yung answer 12. Tulo man ag 6 ag duha may 12. Dadugaan mang usa pila man. Ag 12 dugang 6 pila. Kay 3 man ag 2 times 6 12 man. So ag 3 times 6 pila man. Be dugang ag 12 ug 6. Pila? Na, kamot manuon. Naglibog siya. Natin siguro na. Di, kanang ingana, manggo, di mo na pwede ni mo inom mo. Dungagi og 3, dungagi og 6, dili. Kinangan imo dyan ang memorize on. Bonusan be, 18. Agtulo ka 6, 18. 6, 12, 18. 3 man, di 18. Sige, 18 man ito ha. 18 to.
Before ka maniod to ha, balik ha. Balik kay sa Before ko naman dito ha. Katurang absi ay, ansa man, 6 katurang, ug 7 ra. 6-7 na wala answer eh. 6 ug 7 ra. 6-7 na wala answer eh. Napoy 3 gamay ni. 3, 6 ug 7. Oh, ay silpon ng adlaw ron di ay. Parang matuto. Gani. Arisa. Hindi na ko paniod to. Ha? Mapaniod to. Tun ilang. Konsentido ra kay ka dili ko sugutan. Kasindidora ko ng kumami. Sige pwede. Before ka maniod to ha. Please tagbalik. Last days mo na pa kay 10 minutes. 10 minutes na pa kay 1 hour. Kasindidora day. Kasindidora ko sa mami ni. Agoy. Sige, para makamao. Sige na. Wala pwede gud. Lalaka mo lagi siya siyang gisuot. Niya kurang di lagi siya kamao. Ang iyang gistorya o iyang gioral, ang iyang gisuot o iyang gioral maura. Kasagaran maura yung tubag. Wala na ika nakamao dito sa gisuot. Guban mo. Pagbalik siya sa katong 6 times 3, 6 times 7. Sakto ganser. Oo, iyang gisuot, mausab yung gitabi nga sayo. Okay. Mo tayo trohan eh. Okay. 3, Okay. 6 ug 7 ha. 3, 6, ug 7 ko no.